Hello, mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi, kanatong tanan, no? So, karon day mag-upload sa tagsumpay sa Laila Libat, party na ta mga ka-DJ, mga ka-listeners, no? Pasensya kayo, manadugay kong upload ning sugilanon. Kanayon sahay, busy ko. Bueno, di ta maglangad niya ang sumpay sa Laila Libat, part 10. Daghang kayong salamat, mga ka-DJ, mga ka-listeners, no? Sa inyong pagkatunayong pagpaminaw. Gimugna kining maong sugilanon aron dili pagtamay sa atong kaigsoonang PWDs. Kundili paghatag og paglaom nga dili babag ang kalahi nimo sa uban aron kabuoton mo ang bangaw sa kalampusan. Kinsay imong pangan? Sa pinaklas ka pagkasulti, sir, ako si Miss Triple L, kun Laila Libat. Libat gyud kang tinuod? Tutuki ako mga mata o makita nimo ang duha ka dagway sa kamatuuran. Okay. Dawat ka na. Sakay na sa auto. Mapasigarbuhong idalit kaninyo sa RMN Drama kining sugilanon, Laila Libat. Huy! Libat ka! Ayaw pag minaldita! Paano ba naglibat ko? Dili ko tao? What's up, agad? Duha ko sa imong tanaw? Isundo ko ni mo! Nawgawa, oy! Usara mang bukas ako tanaw, maong bullseye! Hoy, Laila! Layo si Ribaya, oy! O gano'n palayason man kunimo? Tungod kay wa kay angay nga magpasupasoy ning mansyon, kay libat ka! Hoy, kasad! Venus ginamos! Amo ning bay! Busa, bisan libat ko, may katungod ko magpaso-paso din sama sa saka-prinsisa! Usa ka binuhat nga nagpasaan sa usa sa labing bugaat nga kasakit ang pagbiay-biay gikan sa uban. Apan bisan pa niini, mibarog siya aron ipakita nga dili siya lahi sa uban nga gitawag og normal nga tao sa katilingban. Laila Libat. Sugilanon nga sinuwat ni Maria Gina Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Music and Sound Effects Randy Padayaw Suson. Recording Editor Ariel Mancao. Mga tunog ug kasikas Ricky Garing. Laing dalit kanato sa RMN Drama, Laila Libat. O garon mga higala, di ta maglangan. Niya ang sumpay ning atong sugilanon, Laila Libat. Aron mawagtang sa kong kinabuhi si Laila. Pangitaan ninyong duha ni Venus ang tinuod kong anak. Unsa? Mao ka na ang gusto kong mahitabo, Rixon. Kugihan man kay mong miukay sa kinabuhi ni Laila, pues sugoon ko kamo sa pagpangita sa tinuod na kong anak nga libat. Pero, itong... Way mausab sa tanan na tong nasugdan. Samtang di pa mo makakita o bupulik kang Laila nga akong anak. Itong... Ug ikaw, Laila, ibalik ang pagsampit ka na akong papa. Way mausab sa itong ikasabutan. Pero... Dili ka mulaya sa akong panimahe. Mupadayon kang trabaho uban kang Rixon. Ug si Rixon paghihapon ang mubantay nimo. Unya, itong... Unsa ka man ako papangita sa tinuod ni Laila kung magsigi ko bantay niya? Problema na ninyo ni Venus karon Rixon. Laila, ito nga kong wheelchair paingon sa kong kwarto. Gusto kong mupahumay. Ug Teresita, ikaw ang mupaluap sa tanan kong gisulti karon. Dali na, Laila. Tito. Papa. Papa. Digoy. Ma'am, unsa naman tayo balita, ma'am? Unsa naman ni Sir Luisito si Laila? Iyan na ba nang ipalayas? Wa, Digoy. Unsa? Wa! Makasayaw ta! Uy, ya! Salamat itaw. Happy na kong dungan na may mulaya sila. Magdungan mi. Way mausab sa tanan, Digoy. Ha?
Si Rexon ang Venus ang adunay problema karon. Unsay problema sa duha? May mando si Luisito kang Rexon. Nga unya na niya papawaon si Laila kung makita na nila ang tinuod nga anak ni Luisito. Unsa? Tagam! Tagam! Kaginawa dyan kaglaw, mani, ma'am. Kaginhawa na kaglaw, mani, kay wa manghayad na usap. Wow. Pero napungot kit kong naghuna-huna ni Venus. Bitaw sa mamay. Kana yung uyab ni Rexon ang magtagtimalas na to. Kana yun si Venus. Mao di ganahan na ko ining napita, Laila. Kay humot na ang hangin nga hinungaw sa dagat. Bitaw? Ayaw na nig-usba. Ang unsa? Natawgon ko nimo, Sir Luisito. Ha? Pero, nga nawa bang ko ni mo palayasa? Naibaw naman kang, ang tinuod ng gisulti ni Venus. Dito ko siya sa mong lugar. Nahibaw ko sa kong gibuhat, Laila. Busa pasagdi ko. Wa ka masuko na ako? Ug nga nung masuko man ko. Kay wa man day ko masulti nimo. Nga tulisan si Papasito nga maninipit sa Mama Linda. Laila, nahibaw na ko sa tanan bahin nimo. Unsa? Nahibaw ka sa akong kinabuhi dito sa sitio Kawit? Oo, sukad sa imong pagkabata. Kung mauna, nahibaw ka nga anak yu ko ni Mama Linda o Papasito. Kana ang wa ko magasiguro. Unsa? Ay, wa ka mo tuo sa gisulti ni Venus? Nga anak ko ni Mama Linda o Papasito? O nga, gipanganak ko sa bahay lang, sa usa ka mananabang? Huwag ko magkasiguro sa nahitabo yun. Tuod kay dugay na ang maong hitabo. Pero, dili ko gusto nga gubon lang ni Venus ang atong banding tungod siyang kasinan nimo. Pa, Laila, manginaot lang ko. Nga kalimtan na nimo ang imong gigikanan. Mo'y atubanga ang ugma. Mo'y pangandami ang panahon. Ngawa na ko. Taoy, makatuo man sa akong luha ni mo pa. Buta na din ni mo no. Daghan kay kugsa nga nahimo sa unang panahon, Laila. Ug kana agimahayan kog maayo. Pa, Ug gipangayuan ko nagpasaylo sa Ginoo ang tanang kasaypanan nga akong nabuhat. pa, Wa ko magmahay nga gidawat ta ka isip nga akong anak, Laila. ayaw ka bala ka pa. Magbinuutan ko. Samtang niya pa kung simong poder. Magbinuutan ko. Bahala na kung tinuod nga dito kadugo. Magpasalamat kaya po ko ni mo eh. Kaya mo kung ipatilaw ka haruhay. Bisan nga may, huwag ko magdaho mo pagkasuhay kong kaong lami. Pirmi na kung may ginamo sa una. Masa di ko kapangrakit akong papa. Makakaon si Demi inasal kung makapanguos, mama. Padayon lang sa pagbinuutan, Laila. Maangkon nimo ang kaharuhay. Sa ako nang isaan ni mo pa. Mabinutan siya ko eh. Talag sa una ko kayo nihitabo ha. Venus, Oh, hello, love. Salamat kayo magi kong giani sa cottage nga akong garentahan. Ay, paita pa ini, oy. baik na kami. Pwede ko sa... Hey! Noon sa mga Rexon. Mura magkagnahangol sa ino. Please, gusto natin shot. Okay.
Baby. Unsa naman, love? Mag-celebrate na ba ka sa paglayas ni Laila? Unsaon man nato sa pag-celebrate? Ngawa pa man mulayas ang libat. Unsa? Uwa siya bulayas? Apa na naman? Unsa may gidagayas panuway? Si Tito Luisito ang problema. Ngano katong si Tito Luisito naman nahimong problema? Lahi ang iyang desisyon nga gipagawas sa kamatuoran nga iyang nahibaw-an. Pero sa man desisyon ni Tito? Gisugo na ta niya. Napangitaon ang tinuod niyang anak. Una pa niya papahawaon si Laila libat. Unsa? Uy, ngano katong mo may nasud sa utok ni Tito Luisito? Ambot! Ambot, Venus! Naunsa na siya. Ang ganahan magig kayo siya ng Laila libat. Makalagot naman ang hitabo, oy. Kita naman hinuon yung hagoon. Abi ni mo, Venus. Doon na ginida kong hinungdan. Kung nganong nasuod si Tito Luisito ng Laila libat. Basta nagtuog gina siya. Nga si Laila, maugin ang iyang anak. Ambot lang ka. Pero, kinahanglan buhato na to ang iyang gusto. Unsa man? Pangitao na to ang tinuod nga anak ni Tito Luisito. Unsa? Uy, pa! Ay, palapit ka ng tamis, uy! Magkadaot na nimo. Aw, basta ikaw ang mubadlong, batuo godayon si Papa. O sa may plano ni mo karon, Luisito? Magkampire ta. Ganahan ko nga buhaton nato ang gibuhat nato sa una. Yes! Ganahan ko na, pa! Kanang kampayal ka manang daog-daog na, no? Ganahan ko, ana! Magdaog-daog ka, no? Uwa, magdaob-daob. Uy, Bayo kay niya ka na Rickson. Abi na ko, adto ka na lang yun makig-uban ni Venus. Kaon na, Rexon. Nagkasabot namin si Venus dito. Ugod sa man ang inyong gikasabutan, Rickson. Nagsabot namin. Napangitao na mo ang tinuod ni mong anak. tabangan ta mo! Unsa? Ingon ko, tabangan ta mo pagpangita sa tinuod nga anak ni Papa Luisito. Maayo pa. Tito! Oh, Tito! Mas dali may makaliho kung dili maguban-uban si Laila na mo. Bas makatabang si Laila sa gusto ninyong buhaton kay mauna ang iyang kalibutan. Bitaw! Oh, Tito, kuyaw kayo sa sabutahi kung maguban-uban siya na mo. Wadi ay mo'y salig ni Laila. Nga mo salig pa niya, Tito? Nga iya mapuli nga mo pangitaon. Aw, kamo. Kudbaw na inyong gusto. Pero ang trabaho, dili ni mo mahimong biyaan, Rickson. Ayaw ka bala ka, Tito. Buhato na mo ang tanan nga makitaan dayon ang tinuod ni mong anak. Sige. Bahala ka, Rickson. Laila, Ah? mahimo bag gakon ko nimo. Gusto kong magtiniil nga magpaso-paso sa baybayon. Kanara day pa? Oo pa! Ay, nahinay lang ha. Arere, ngay, gunit ako nga bagabi. Tito, mahimong muhangyo? Unsa man ka na, Rickson. Mahimong dalon ako din si Venus? Okay. Ikaw ang bahala. Salamat, Tito. Pa, may miabot? Lo, uy! Tito! Layla! Oh, Ni anak ko! niyo si Bimbo. Wow! Nindot pa rin kayo din na siya inyong rest house, Tito. Bodi ang gusto kong punduhan kanunay. Ah, pa, basin di ka apoy na ka. Gusto ka. Gusto na kong mupahuway, anak. Iatod ako sa kong kwarto. Tito, salamat tayo, Tito, nga. Ginbayad ko ni mo din eh. Suod kang higala ni Laila. Nagkinahanglan siyang ikasabot sa laglaag din kay mabisi man na si Rickson. Sige, Laila. Iatod na ko sa kong kwarto.
Sure ka nga, okay na si Tito Luisito nga, mupadool ko ninyo? Oo, lagi. Doon ako siya gisugo na to. Natural nga, makapaduol di ka na ako. Pero abi ni mo, Rexon, hangtod ka ron. Wa pa ko makatugkad sa plano ni Tito Luisito nga magtiniro na anang Layla o ba ninyo. Bisa na hibaw na siya nga tulisan ang amahan ini. Ambot ba? Lang kayo mga plano ka sa tito. Dili matugkad. Today, niya si Bimbo. May apas siya? Imbitar siya ni Tito Luisito para doon na ikasabot si Layla. Mao ba? Ganahan na sabday siya ni Bimbo? Karon na. Naa si Layla. Hello, Bimbo! Uy. Kasi matanan ako. Ang ngayon ko yung dark classes na akong gisulog. Kupaha ko ni mo na, Layla. Ang ayanan ni mo na, oy. Mura magkag-artista. Sama ko, Lagi. Itaw, kahunahon na bitaw ko. Nga mag-door classes na lang ko pirmi. Aron, di na ko makahasol sa pananaw sa uban ba? Aw, okay kayo. Pero, sultihan ko na ko tinuod, Bimbo. Tinuod ba yun nga gi-invite ka ni Papa nga moapas din ni? Oh, lagi. Niyam ka na iyang tawag, oh. Si Papa ang linawag ni mo? Oh, lagi. Ang imong papa. Ngano day, Layla? Doon na ba'y problema? Di ka ganahan niya ako? Ganahan man. Pero, makapahibong lang ba? Karon kanya gipaani nga, gibuking ko ni Rexon. Oh, sige, booking. Hada, gibuking ko ni Venus, anak kong tulisan. Utsa? Mao na. Gusto gid siyang dauton ko nga itong Papa Luisito. Mao ba? Nyaw. Ano sa may reaksyon ni Tito Luisito? Aw, wa naman. Yaman nung gisugo sila si Venus ug Rexon sa pagpangita sa tinuod nga anak niya. Unsa? Kinahanglan makitaan gyud nato ang tinuod nga anak ni Tito Luisito, Rexon. Ganun kalit pala kag panghupaw diha. Ambot ba, Venus? Huwag ko kasabot sa kong gibati. Kamalipayon ba di Layla o ba na ng Bimbo? Hoy, Rexon. Doon sa ka, uy. Banong nang hupaw ka diha? Waman, Dito na. Sige. naghuna-huna lang ko. Inay. Nasa na to pangitaon ang tinuod nga anak ni Tito Luisito. Hala, uy. Kabnawat ini, uy, pero, ay, mainitan taning daob-daob na to. Ibaw ka, waba dyan ko kasuway ng kamping-kamping pa. Mao ba? Klaro man sad sa imong itsura. Ug kinahanglang mo enjoy kagyo dinhi, Layla. Tito, nga na kailangan lagi ka ng Layla nga impostor man na. Venus, ano sa ba? Na, kinahanglan mangutana gyud ko nimo, Tito. Imo na gud magisugo nga pangitaon ng tinuod imong anak. Unya, makigsuod lang gihapon ka ng Layla. Ay, para. Ay, kabala ka, Venus. Andam nam to akong bag para layas. Kung madana ninyo ang tinuod nga anak ni Papa Luisito, musirit siya kong layas, ma'am. Venus, lingaw-lingaw ang akong gusto ining maong biyahe. Ayaw ko hatagig kahasol. May buong malagutan nimo. Gusto na, Venus. Naibaw na ras Tito, oy. Nga prangkadora gyud correction. Ug kanang imong kaprangka ang di nagkauganahan nimo, Venus. Rexon, paglain mong duha. Tuan na. Sorry, Tito, pero... Sige na, Rexon. Papa? Palayo na ko si Venus. Oo. Venus, dali na. Dali na. Dali. Ay, nakapagbulutan, Rexon. Ikaw man ako may pahungaw sa naa sa una-una. Dili ni imong dapit. Wa kay katungod nga mo paggawas bisan unsa ang naa sa imong hunahuna, Venus. Busa, dali na. Dali. Ay, isa ba? Rexon! Uy, yun na. Alam, Kita na kong bukal, ha? namura. Ay, kanang, pa, may tingali, uy nga. Mapalayo na lang ko nimo. Dili, Layla.
Teresita, Luisito. mapahuway na ko. Dali. Gunit na. Apa, ako nalihatod nimo si mong kwarto pa. Ayaw na. Kinahanglang mo enjoy ka din ni Laila. Dali na, Teresita. Tanawa! Tanawa ko na yung mga ibuhat, Venus. Ipalayas na sa kanit dito. Unsa may problema ato? Kung mangutan na ako, ha? Makalibog man sa kong gibuhat ni Tito Luisito. Tanawa na good. Inay makuhaan ang iyang pag-atiman o pagpangga ni Laila. Mura man yun bisamot sila kasuod. Wala kita mahimo kung makagusto si Tito kang Layla. May mahimo ka? Kuwang ka lang sa istorya? Venus, ibawagid ka nga si Tito ang nagbuhi na ko ron. Dako kong utang kabuto niya. Kay bisan dili ko laurinte, iya kong gigastuhan, giatiman. Ah, kapanuway ba ni kinabuhi, oy? Bati na kita kinabuhi, Rexon. Natural nga mo bati. Kay pirmi mag-apil-apil sa kinubuhi na mo. Hoy, Rexon! Gisamuka na ka na ko, ha? Kay bao ka, Venus? Saba na kay ka. Sige nang kagyaw-yaw. Alingog-nog na kayo. Dili ko maingon ini kung wa ka mabot sing kinabuhi ka ng Layla. Wa na tay mahimo, ana. Naana siya. O kinahanglan mangita ta sa tinuod nga anak ni Tito Luisito. Una na siya mawasa to kinabuhi. Unsa damsan ning dapita? Squatters area. Basiniagi din yung anak ni Tito Luisito. Venus, tulo na ka lugar ang atong gipangitaan og libat nga babae. Pero way mihaom sa edad sa anak ni Tito Luisito. Mobalhin tag laing lugar. Mag-hire tag tao nga motabang nato, Rexon. Tapukon ta ang tanang babaeng libat o padadon natong birth certificate. Pa, mukaon na ka? Laila, unsa na'y gibuhat ni Rexon? Nagsigim to silaglakaw sa Venus pa. Nangita tingala ito tinuod mong anak. Laila, kung lunag ko'y ipabuhat ni mo, buhaton ba ni mo? Bisan unsa ngay mo ipabuhat pa, ako ginang buhaton. Gusto ko nga maminyo ka na sa di pagkumamatay, Laila. Unsa? Oh, uy. Papa, sadoy. Joker, sadoy ka. Pa, murag imposible man tao na mahitabo pa, uy. Kawa man ko'y uyab. Laila, ako'y bahala ni mo. Ikay mangitag akong pamanunon pa? Mahimo kayo. Pero sa dili pa, doon ako'y ipasabot ni mo. Unsa man na pa? Mahimo kang mupili og imong mabana. Pero doon na ni problema sa umaabot. Ha? Nga naman problema man sa na pa. Kung nga akong pilion, kanang buutan, yun. Pa, ayaw lang na pag kunahunaan akong kaminyuon, oy. Huwag gan ibawig, makitaan yun nila ni Venus o Grixon ang tinuod ni mong anak. Bubo na lang ang akong kinabuhi, Laila. Nahibaw ko kahapit na kumamatay. Uy, nanasad ka, anak. Ay, kapasulti, anak pa. Ikaw, ha? Magpapagani ko nakasawag haruhan kinabuhi niya. Mawagtang lang sa dayon. Laila, sa kamubo sa tong panag-uban, nakatun ako sa pag-enjoy uban nimo.
Bisan pag may makitaan sila si Rexon ug Venus nga ilang itudlo nga akong anak, kabahin kapag gihapon sa akong kinabuhi. Busa kinahanglang ipahiluna ko ikaw. Ha? Dili ko nimo palayason? Bisan kung makita ng imong anak pa? Dili na, Layla. Sa ako nagingon, kabahin na ka sa akong kinabuhi. Pa! Busa kini ang timan eh. Ug isaad na ko, gabisan unsay mahitabo, di kagyud mo biya ining baya. Murag gidangat. Nanugo naman noon ka pa. Nausa. Ari ko, Layla. Bisan unsay mahitabo, ayaw pagbiya ining bahay. Oo pa, oh. Ay, dili ko mo biyatin, he. Bahala ni ngay masuko. Kanak yun. Bahala na ganlan kong bagagnaong. Bisag unsaon kang daot, ayaw yun pagbiya ining baya. Nagkasabot ka, Layla. Oo, lagi pa. Kasabot ko. Sige, mupahaway na ko. Gawas na din, he. Unya, lutuwi kong puspas. Ay, puspas? Sige pa, lutuan di kag lami kayong puspas. Ako ginilamiog luto ning puspasan ni. Ano din kang makaon sa papalisito. Layla? Uy, Layla? Sir Diggs. Oh, ano na gina kagluto din sa kusina? Uy, ni-request mo gusto papagpuspas. Muna, awa, kusing gilutuan, Sir Diggs. Okay. Bawa ka, lagot ko ba? Ha? Mas kang gahiag-ugag ka. Labi, kahit kasing-kasing. Kahit kasing-kasing, way batikon ka na si Rexon o si Venus, no? Ha? Ay, Nagsige kita sila pangita sa tinuod nga anak ni Sir Luisito. Mga hanggaw, yung tuntong dako. ada, pasag din nila na sila, uy. Pero, Sir Diggs, makitaan ka nila ang lagi pangita, no? Mao sa na ipangutana, inday lang nga nagtangag og dakong ganti. Wa manggani kung makakita sila na banoon, no? Pero, Sir Diggs, na ako'y secret isulti ni mo, ha? Unsa man na, unsa man na? Si Papa ba? Nga naman si Papa ni mo? Nakiksulti na ako. Unsay ang gisulti ni mo? Paminyuon man ko niya, Sir Diggs. Usa? Maulagi na, Sir Diggs. Rayman ka, paminyuon ko niya. Unya, kinsa man ko rin imo miniwan? Doon na rin kayo uyab? Pastilan, Sir Diggs, uy. Wa pa manggani ko kasuway usan ng uyab-uyab. Wa pa ko panguyab, eh. Saba ka, Laylay. Wa pa ka kasarayin, dahi. Insultom sa ni imong tinanawan. Sa ato pa. Virgin Island pa giday ka? Lang. Virgin pa gitaon ko, Sir Diggs, uy. Kang ligawa giday ni mo, inday. Dili di ka parehas anang ubang bata nga dali irang mananay? Ay, di ko ana, uy. Ganahan magkukumakwartahan lang, di ko na magnanay dahin, uy. Ganahan manggani ko yung eskwela pa. High school naman ka, no? Oo. Unya paminyoon ka ni Sir Luisito. Mm. Nga naman ka, no? Amot lang. Unya, kinsa may imong minyoan nga wa makakayuyab? Amot lang. Saman, wa ka pa isero? Pit yun! Panuwi ka, iroa ka! Kayo ni mo pa sila, Noy! Kami na tadi. Ay, wa magigay padul nga nga itong pagpangita sa anak ni Tito Luisito, eh. Pero dili mahimong mohonong ta! Mga yun ang nagtabangan, eh. Kisa ba si patabangon na itong pagita? Si Layla. Unsa? Si Layla? Sa kanang tao si Layla, yun? Siya lang ang suhito ng mga squatters area, Venus.
Mas sinabot niya ang mga tao nga nagpuyo ng dapita. Di ko, uy! Naon sagot taon ka? Nga nagutang si Laila naman noon ang patabangon ni mo nato. Nagtuod ka, ha? Gamutabang siya na to pagpangita sa mo pulis siyang dapit? Gabita sa ng utok ni mo, Rexon, uy! Bili na ka teenager! May mo magdili na sa kamang insulto, Venus? Magkalagot mo ang idea ni mo? Huwag ko kauyon, anak! Na, ano paglagot niya? Mamuhi na natin eh. Madiskrasyam ta badugay ni kalakihan ni mo. Dalita mo, Honong. Kinahanglan makita na itong tinuod na anak ni Tito Luisito. Aron mo layas na ng Laila diha sa dakong bahay. Ma'am Teresita, may bawang madisturbo ka na ng pagbasa-basa ni mong magasin. Unsa ba ka na, Digoy? Ma'am, wala ka ba ideya kung kinsa ang lalaki nga gusto ni Sir Luisito nga mabana ni Laila? Unsa? Nga naman di ay. Naghisgot ba si Luisito nga minyoon si Laila? Mao ka na ang gireport ni Laila, dali ka na ako karon, ma'am. Naghisgot kini nga paminyo ni si Laila. Oh. Huwag mo ka ideya bahin ni anak, Digoy. Wasa magkahisgot si Luisito bahin ni anak di rin ako. Pastila, no? Di man matagaan ang unahuna ining Sir Luisito. Pero ang pangutana, nga nung gusto man niyang minyoon si Laila. Simple. Aron kung mamatay na siya, adun ay makatabang kang Laila sa pagpadagan sa negosyo niya. Kung si Laila man ang mabinlan sa iyang katigayunan. Ang kuyaw, Tikoy, kung makakita kyut sila si Venus o Rexon sa tinuod nga anak ni Luisito. Na, ambot lang sa ka, Ma'am Teresita, no? May lang untag dili ni makita ng tinuod nga anak ni Sir Luisito. Pa? Yan na. Yan ang puspas nga imong gi-order. Attorney. Ay, Maog ka na ang gusto kong ipuno sa kong testamento. Apita lang unya ko dere. sorry pa ha, na day kay kasulti sa phone. Sige, bye. Pa, yan ang puspas. Salamat, Layla. Odsa man, uyon ka na sa kugisulti nimo. Ang hain na to pa. Nga magminyo ka na. Ha? Di lang una ko magminyo pa, uy. Kinahanglang magminyo ka. Aron ka panalipdan mo ang katigayunan nga kung ibilin kanimo, Layla. Unsa? Kadung mikatawa ka, Layla. Hulo pa, uy. Komedyante masabday ka. Imo mo dyan ko paminyo ang misawa ko, uy. Imo mo dyan kong datoon. Huwag ko magkomedya, Layla. Aba pa, uy. Bugata ni mong joke pa, uy. Laliman ka, imo kong binlan si mong katigayunan, nga di man ko ni mo anak. Huwag ko magkinahanglag kadugo para akong binlan sa kong katigayunan, Layla. Oh. Ang gusto ko nga kasaligan ko kini nga mukugis pagpalambo niini. Ay, di lang ko anak pa, uy. Unsa? Di kaganahan nga binlan ako sa akong katigayunan. Ay, di lang ko anak. Sabo, kinadahang kwarta pa. Di ta makatog, maghayang anak. Ug nga nung miabot man na sa imong hunahuna. Ikaw ba'y makatog, maghuna-una, kadahang kwartang bantayan. Kuyawan kang kawatan ka, tulison ka, o di ba, tikasan ka. Ako, kandidata ko sa matikasan. Kaya di man ko kamaong mudag negosyo. Nakasuway di ko panindag mani, uy, sa bata pa ko pa. At ko 20 maninda ay. Unya, nagkagidansya ka. Oo, nakatigumsad ko, uy. Pero, pwede sila ko hilaka. Kay gikawat man sa musilingan ako alkansiya. Ay, bak,
Kalma lang pa. Katawa mo ko ka diha. Matukan ka, oy. Nahimuot lang kung nagunaw na nimo nga kamauna kang magtikom sa bata ka pa. Pero balik ta sa kung gusto. Kinahanglan laylang magminyo ka sa di pa ko mamatay. Unsa? Mahuwi lang muna tayo. Sige. Kay, marag ako pa makitaan ang bangkil sa ero nga may guko dato ganina da. Sige. Ihatod na taga sa inyo. Dili ko dito, oy. Ha? Asa man di ka? Mag-night swimming ta. Unsa, Venus? Nga numisigaw na imong mata. Wa ka kabati sa kong gisulti nga mag-night swimming ta? Rexon, dugi na bitawa ka laag ha? Venus, dili palagi mahimo. Pero dili magid Rexon. Dili lagi ko una magpabadlong ni Tito Luisito. Nangunsa man ka? Palapad lang una ko sa akong papel karon. Sus! Kalakot naman ka, oy! Di ka mahimong musupak nako, Layla. Oy pa, oy. Ayaw lang una pagunahuna na mamatay na ka, oy. Oy, kaon lang linagang kamunggay ay aram lagsik ka. Ayaw ko kumidya ay, Layla. Seryoso ko sa kong giingon nga ikaw ang musunod sa kong katigayunan ug kinahanglang duna kay bana nga mutabang nimos pagpalambo ini. Sige. Ma'am kayo mong gusto. Mangita na lang ko akong mabana. Sige. Atagan te kag usa ka simana sa pagpangitag imong mabana. Sir Dix! Sir! Hi, sir! Layla. Kalma lang. Naunsa ka? Mura magkagigog ko giro. Naunsa ka? Sir Dix, kinalang magsulti ta. Magsulti ta, Sir Dix, kanang kitarang duha. Kanaway makabati. Unsa? Iya, Mara. Murag sekreto mong ginang atong eskutan. Yes. Mulang, sobra pa ni sekreto, Sir Diggs. Uy, dad akong mingaw nga dapit. Layla, pagklaro ha. Magpadakag mingaw nga dapit, o niya bugnaw nga dapit. Nganong mingaw magyud dapit ang gusto ni mo, inday. Ngano man. Ay, kanamingaw, kanabang way tao. Unya, way makabati na to nga magsulti. Kaya importante kinatusultihan. Okay. Sige, pag-una sa sakinan, kaya adto ta sa dagat, mananghin ko ni Ma'am Teresita. Unsa? Dado ni mo sa daplin sa baybayon si Layla? Mao lagi na request ni Layla, ma'am. Kay doon ako sa sekreto nga isulti ka nako. Mao ba? Nahala, sige. Lakaw na kamo, Dikoy. Ako nalay bahala nga mo rason ni Luisito kung mangita siya nimo. Sige, ma'am. Adto na ako. Unsa man kay sekreto nga isulti ni Layla kang Dikoy. Okay. Diyan na ta sa inyo. Dili na ko manaog, Venus. Pakita na ni Mami ug Tati, uy. Ay, sa sunod higay ko na lang lagi. Kinahanglan makapauli na ko kay basin mangita na ako si Tito Luisito. Dito mangita ni mo, uy. Kinahibaw ko to nga, nangita ta siyang anak. Kapoy sa ko eh. Ganang ko maligo. Init kaya akong lawas. Love, mahimo manggod nga maligo ka din sa bay. Venus, mahimo ba? Kanahan ko mo pauli. Papauli alang una ko, okay? Okay, Layla. Layo naman kita spy. Sulti na kung unsa man ang imong isulti ka nako. Ay, kanang... Ay, manghunaw lang una ta, Sir Diggs, oy. Bala na dita ka, mas dagat. Kaya marag muuyog naman niya akong utok, oy. Kung misig magdagan, misig tag-istorya. Dili ba kita mahimong isulti nimo nga dili ta maghunong? Lain magod akong kabuhi. Kinahalan nga mo desisyon na dyan ko. Hala, marbi akong kuri, kamanulti. Napay pinadesisyon. Hunaw lang sa Sir Diggs. Okay. Nina. Hunaw na kita. Kung niya ta sa awaaw nga dapit. Di lang ta mulaw sa dagat kay layo na. Okay na ni din niya, oy, Sir Diggs.
Makasulti na kung maayo din eh. Unsa ba ginang imong pagkisultihan ka na ko, Laila? Sir Diggs, hindi na ko na akong problema. No, klaro man sa imong naong nga doon na kay problema. Bebe, sa man ang problema? Ibundak na, ibutsyag na. Kaya naglain sa nga kung kabuhi ka na gunaw na kung unsa ng problemahan mo. Sige na, ilambos ng imong problema. Mag-audition tag akong bana. Ha? Sir Diggs? Mali ka rin sa sulti, Laila. Kaya basig... Balikon? Basig nabungo lang ko. O dili maong akong nabati. Ay, ingon ko, mag-audition tag akong mabana. Uswa? Oh. O tinuugin itong akong nabati? Ay, ulagi, uy. Pero naunsa ka man, Laila. Nga no, kung taong mag-audition, magtaog imong mabana. Nga no man. Kay kuhan man, Sir Diggs. Paminyuon man ko di ba pa Luisito. Unya, wa man ko'y uyabi. Di, mag-audition na lang tag akong mabana. Pastilan, nakuratan sab ko ni Idi na. Mag-audition tag imong mabana. Ulagi. Meaning, mangita tag imong mabana-bana. Dili bana-bana. Banag yun. As in, banang mo pakasal na ako. Murag di na mahimo, Laila. Mo? Di mahimo mag-audition tag mabana-bana na ako? Nga naman, Sir Diggs? Salamat nga gibuhi ang ikong Venus na. Ay, ikapoy naman ko yun among pagpangita sa anak ni Tito Luisito eh. Murag, wala nang giniklarong among kung amo ba siyang makitaan. Nami makitaan. Nga libat. Mga bata mo sa gayo. Dili man kaedad ni Laila. Ay. Dili ba gud ka si Laila ang tinuod nga anak ni Tito, no? Uy. Kanang nasa unahan. Ang L300 mo na nga gamitono ni Duy Digoy ang nakapark sa daplin sa krasada. Wala. Naimig ako sa sakinan. Si Laila na. Ug si Duy Digoy. Kinahanglan nga ako yung mapili sa mahiman ako mabana, Sir Diggs. Muna mag-audition na lang yun ta. Unya lagi kung mag-audition ta. Naa kay mga sawa ni mo? Tuosam no. Libat gud ko. Mga higala, ginapit ko kamo sa pagpamati suban pa mga sumpay ning sugilanon. Laila, libat.